Mga igsuon, dunay nindot kaayo nga nahitabo sa kinabuhi ni Jose, katong anak ni Jacob, sa dihang namatay na ang iyang papa. Ni balik ang kahadlok sa iyang mga igsuon nga basin unya og panimaslan sila ni Jose, kay ila ra ba gyud tong gi dagmalan siya. Nya karon siya naman maoy powerful kaayo. Mao nang nahadlok sila. Kana bitang naa kay tao nga sigihan nimo bugal-bugal katong gagmay pa mo. Nya karon nahimo ng banggiitang tao, kulbaan sa kay, di ba? Gilingyay mong tupad, ingna wa kay gibugal-bugalan sa una. Ingna ko no, ingna wa kay gibugal-bugalan. Kay posible man ang magdumot na nimo. Bisan gani ang managsuon, kanang managsuon ba? Ah, maguwang, nya daog-daogon nimo imong manghod. Nya karon ang imong manghod mao'y nahimong adunahan. Ah, katilaw dayon ka. Ana, na man gina batasan man na sa tao. Pero dili na batasan sa Ginoo. Ang batasan sa Ginoo dili magdumot, andam mo pasaylo. Gi kuno, ingna kuno imong tupad sa lingi ay na unsa may batasan nimo, pang Ginoo o pang demonyo? Ang di mo lingi, pang demonyo nagbatasan. Lingi ba? Na unsa mo nang batasan nimo diya, pang Ginoo na o pang demonyo? Kay ang pang demonyo dumot to the max gina. Way sukod sa baos. Way sukod sa baos. Pero ang pang Ginoo siging pasaylo. Mo na si Jose, nagpuyo siya sa Diyosnon nga kinaiya. Iya gyung giingnan ang iyang mga igsoon. Nihilak pa gani siya, ningon siya, "Ayaw taon mo paghunahunag ingon ana. Kay bisan ang inyong gibuhat nga dautan nga rinako, gihimo sa Ginoong kahigayunan aron maluwas ta pinaagi nako nga mao nay nahitabo karon." Nindutaan ang pagkasulti, no? Kana bitang moingon ka nga ang dautan nga nahitabo nimo nahimong paagi sa kaluwasan. Sawan, sakto na dili? Pagkanapo nako katuig sa pagkapari way back 2014, ni hangyo gyud ko sa atong arsobispo nga kung pwede i-assign lang ko og parokya, kay wa jud ko katilaw og parokya. Unya that time 50 anyos nako nako, basig mamatay ko, bishop, unya di ko katilaw gyud dag parokya. Nya niingon dayon siya, "I will take it into consideration," kay padung naman to mag general reshuffling, pag murag dako ba, dako nga reshuffling pag 2014. Dito ko sa SPFY ato. Ah, kadungog dayon ko sa ako mga kauban, na-assign dayon sa parokya, upat man mi kabuok. Ako, kuha sa ko sa akong appointment, ah, excited kay kog asa kong parokya ha. Sus, pag abli nako, gibutang man dito, "You will be assigned as chaplain of the prison ministry." Unya, resident priest sa Santo Rosario. Pagkabasa nako ana, to akong luha eh. Kaingon ko, "Unsa man ni, daog-daog." Ako pa nga tiguang na, nya nangandoy nga ma-assign og parokya, ni ana man os presuhan, nya gibutang man tuod og parokya pero resident priest, mura bag disable nga pare ba. Samtang ang akong mga manghod kay pagkapari, assistant parish priest, ana, or team member, hasta gud akong pipila ka mga estudyante sa SPFY, kay 7 man ko katuig. Uy, nga assistant parish priest, ang uban gani na parish priest. Ako, resident priest. Nya tiguang ako pagikinatiguangan. Hilak-hilak ko ato. Nya akong gidawat, naka recover ra pud ko. 5 years ko didto sa prisuhan, didto ko nalingaw og maayo ug didto ko nakasabot. aning kasakit. Mas nilaw ba ang akong pagsabot sa kasakit ug ang paghigugma aning gitawag nato in quotation mga kriminal. Mao nang dili na gyud ko mosalikway og kriminal. Kay daghan kaayong mga kriminal nga nabiktima gyud sa sitwasyon sa ilang kinabuhi. Mao tong dihay usa ka lawyer samtang na-assign pa ko didto, nya naghisgot mis kinabuhi sa mga piniriso, nakuluoy kay sila dito, ilang pagkaon, bastang lisura, napagi ilang higdaanan nga ang uban aris ilawom sa katre, diya pag mga tulo ka tawo ilawom sa katre, na as babaw sa katre, tuwa pag di as gatongtong sa katre, tuwa pag gaduyan sa babaw, nya way mga ligo, kay wa kayo'y tubig, nya ilang CR usa ra ka buok, nya ang usa ka silda 30 ka buok tawo, usa ka buok CR, nya naa sa tipo nila. Ang kwarto nako sa Santo Rosario nga gamay man gitong kwartoha, equivalent sa silda didto sa prisuhan nga puy-an og 34 ka tawo. Lisod may ko ditong tuparan kog madre ig ana, maigo naman sa akong kamot, naagi mahitabo kung mo tupad. Samot na gyud 34 ka tawo diha. Didto ko nakaingon, pagkahayahay diay nako bisag resident priest ko Santo Rosario, pagka-privilege nako ikumparar aning gitawag pagyug mga kriminal, nya inigawas pagid ani, sinalikway paginis mga tao, samtang ako gapuyo ko Santo Rosario. Tinuod na ako'y kahiubos kay nganong ubos kaayo ang akong ranggo kunuhay in quotation isip pare, pero daghan man kayong mohangop nako, daghan man kayo mo imbitar na kog kaon, nya inigdupa-dupa nako, tagaan din kog stipend. Didto magdupa sila atubangan Santa Cruz kanus amudagan ilang kaso, tagutlo ka tuig wa pay hearing. Napagini uban 6 na katuig way hearing, nya inig schedule pag yus hearing, i-postpone pag yun, lain na sang mga tuig imong paaboton, sidlak adlaw, saop ang adlaw didto galingkod ka na iniabot nagtag 13 ka tuig na pagani 15 ka tuig wa pa gyud maaksyon ni ilang kaso. Tutok na muna ko. Niingon si Kristo, walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, walay ulipon nga labaw siyang agalon. Kung siya si Kristo gipaantos, kung siya si Kristo gipatay sa cross matod pa niya, unsa pa kay buhaton nila sa iyang mga sakop? Be kuno be, lingyay mong tupad ing na tinun-an ka ni Kristo. Ngutana ba na tinun-an ka ni Kristo? Kay tinun-an gani ka ni Kristo ug tinuod jud kang tinun-an or disipulo ni Kristo, andam ka magantos. Di ka mo reklamo. Di ba? Pero reklamador gani kayta, pasabot kontra di tang Kristo, gitawag tag anti-Kristo or anti-Kristo or anti-Christ. Ug daghan kay dinhing nanimba apil nang nanagwali sama aning nagwali karon nga anti-Christ, kana bang tao nga di gustong musunod sa kasakit og pag-antos ni Kristo, nya kusog kay musakit sa iyang isig katawo. Ana mao na karon pagka-assign ako dinhi, mura jud kog nadaw-daw pag-alagad sa parokya kay 15 gud ko katuig nga wa tagaig parokya, nya ang akong gugma naas pag-alagad. Unang pagka-assign ako diri, 55 years old ko. Sa may tanaw ninyo, maayo na akong pagkaalagad? Mao nang biyaan na tamo. May makang pagkaalagad. Ingos Kristo, biya na. Ni aksyon ko kahiubos nganong wa dawata ang akong letter ug ang inyong letters, mga kapitan, lima ka kapitan nato nihatag sag letter ngadto sa arsobispo, nihatag sad ko, naa sad tay mga gitawag ato ninyo signature campaign, mga organizations, libuan to ka signatures gihatag sad nato ngadto ni Archbishop, nya wa gyoy bisan gamay lang nga comment tungod kay. Assignment na mo'y akong nadawat. Sa akong assignment, wa gyud gibutang dito "regarding your petition" ana. Isip tao, niingon jud ko, bisa na lang sa pag-comment nga wa namo dawata tong inyong petisyon tungod kay mao ni ang rason. Muralagway bili. Nya ako dayong napamalandungan, si Kristo gani gibugal-bugalan pa, gihubuan pa, nga wa man gito'y sa gilansang pa sa krus, wa man mo reklamo. Nya mao day na gisulti ni Jose. Unsa man gisa ni Jose nga gidumtan man siya sa iyang mga igsoon? Unsa man gisa ni Jose nga ila mang gustong patyon? Wa nangayo ba si Jose og rason? Wa na lang sad. Pagkakita niya siya mga igsoon, wa siya mingon, "Nganong inyo man kong gihug sa tabay? Nganong inyo man kong gustong ipapatay? Unsa may rason?" Wa na mangita. Unsa may giingon ni Jose? "Pagbuot sa Ginoo nga inyo tong buhaton nako aron mahimong agianan sa kaluwasan." Munang di na lang sad ta mangutana nganong wa tubaga ang atong letter ngadto sa atong arsobispo, kay pagbuot nas Ginoo. Authority ko na ay nalag pangutana, ubos rabia ka. In short, ulipon rabia ko sa obispo. Kung unsay desisyon sa akong amo, din alang ko mangutana, pero ang akong ikondisyon, nganong gipadala man ko sa Compostela nga nia pa man untay 70 million dinhi nga utang, unya pabor man gid unta kay ning parokyaha nga bayran taning 70 million gikan aning parokyaha, kay set up na mga atong system nya, kay giibot man ta dinhi, mo back to zero man ta dito, wa pa man tay siguro kabayad ba ta ani nya, tuwa sa laing problema dito, din alang ko mangutana ana. Ang ako na lang interpretasyon, moingon na lang ko, gihimo nis Ginoo aron mahimong agianan sa kaluwasan. Di ba? Lingi imong tupad, ingna may gyud bitaw nga mobiya sa Padersiano dinhi, ingna na may gyud maayo gyud bitaw nga mobiya siya dinhi. Ingna ba imong tupad? Ingna kay magsiging ngono man uy, ngono man ano, ayaw ana ay. Ang importante hinuon, kung gusto gyud mo nga makakita sa kaayos Ginoo, ayaw mo hunong og palit og slot. Bisan pag-asa nako, palit yapon mo sa slot aron mabayran na natong 70 million, kay kita dinhi naanas mga 300 million ang atong nadawat nga mga donation in my 6 years. Ako niya na ipakwenta, oy, Ma'am Treasurer, kwentaha ra gud ang tanan atong nadawat dinhing donations, kay ato nang ihatag ang actual. Kanang around 300 million nga donations nga atong nadawat dinhi sukad sa akong pagka-parish priest hangtod karon, og niabot og wa man kaabot, dol-dool. Kinsa may naghatag ana? Kamo? Kamo? Kamong naglingkod ron? Di oy. Gamay ra kayong porsyon sa atong territorial parishioners ang nakahatag ana. More than 80% hinatag sa atong gitawag og online parishioners. Kinsa maning online parishioners? Kanang nagsunod aning atong misa online. Unya mituo nato, inigingon nato, "Donate mo dire kay di ako'y project slot-slot." Palit sila slots nga wa gani sila kataak aning atong simbahan, wa gani sila kaari dire. Mo na niingon rasad ko, kamo mga online parishioners, tabang mo sa territorial parishioners. Karon kamo mo'y akong territorial parishioners. Ang taga Compostela dugay na sad na nga akong na online parishioners. Karon mobalhin ko didto, sila na say akong territorial parishioners, kamo na say akong online parishioners, di ba? Nya unsa may buhaton? Palit yapog slot. Nganong na nagminghoy man na inyo mga naong? Mao nay kinaiya sa mga yawanon. Possessive ba? Possessive. Kinahanglan kita dili ta possessive. Unsa man? Unsa may opposite sa possessive? Loving, loving. Kay kanang nahigugma mo set free ginas iyang gihigugma. Kanang nahigugma. Malaumon kanunay, di ba? Naa man na 1 Corinthians chapter 13, love believes all things, endures all things, accept all things, and love never ends. Oh, ana na siya. Mao na padayon ko musulti ninyo, palitan ning ato mga slots og padayon. Unsa gito'y meaning sa slot? Minimum donation para sa atong certain project or certain activity. Unya, minimum man, duna sad nay maximum. So ang atong minimum 100 pesos, ang maximum wa nay limit. So update ang atong slot. Unya in return diay, in return ang atong madawat mao ang mga grasya sa Ginoo nga atong gi-specifically stated sa atong mga slots title. Sama aning atong unang slot, God's Reward and Complete Elation or Grace. Mao ni ang atong gamiton pagbayad sa 70 million. Tag 100 pesos per slot. Unya, naa sad ni siya 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang atong halin niabot nag 3,994, ang wa pa mahalin 696,006 ka slots. Unya ang ato sang 70 slot challenge nga tag 7,000, 22 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya sa atong ikaduhang slot para sa pagtukod adto, pagtiwas og tukod sa 61 kabalay, 12 naman lang ni kabalay atong tukoronon kanina, sang Christ Transforming Union or CTU nya with Mama Mary. Oh, so CTU MM. Tag 100 sad ni ang slot nya, naay 61 slot challenge nga tag 6,100. Ang atong halin 3,979 na ka slots nya, naa pay 3,021 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Unya duna sad ni siya'y challenge, 24 na sad ka 61 slot challenge ang atong nadawat. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Nya moingon dayon mo, kagamay pa na, Pader oy, 3,000 unya naa pay 600,000 kapin nga palitonon. Aw, di lang ta mo mind ana. Kung nahigugma ta kana ganing hulmigas na hulmigas ba? Hay, may nindot og balay, ang hulmigas o ang ilaga? Uy. O kanang anay ba? Hay, may nindot og balay, ang anay o ang ilaga? Ang anay o ang hulmigas, mo bundo ko na. Mo bundo. Nganong mo bundo man ang ilang balay? Kay kada usa nila mutampo gyud, mubutang gyud, mubutang. Ang ilaga, tanawa ang ilang balay, buslot, buslot, buslot. Lungag, pulos lungag. Ngano man, kada usa dili mo contribute, igo ra mo kutkot nya biyaan, kutkot biyaan. Pero ang anay o ang hulmigas magsigig dugang. Mao na ang mga bees. Nganong mudako man na ilang balay? Tungod kay manglupad na sila kay magbutang, magda sila something to contribute para sa ilang balay. Pero ang uban mabungkag kay ilang mang panguhaon ang ilang balay nya ilang personal agenda mo tumanon. Ge lingi ay mong tupad, last na lang lingi. Ing naunsa man ka, hulmigas o ilaga? Ing na kono. Naunsa man ka, hulmigas ka o ilaga? O hulmigas ka, mabayran kini natong 70 million, pero ilaga mong ako mga online parishioners, magsige ra mog pangayo unya di gyud manghatag.